Yes, ang Kaagapay Donations Portal, mao kini ang official online platform sa DSWD kung diin ato nato ipasud ang atong mga donations. Ang donations, whether in cash or in kind, adto ni mo tupa o mahatag sa atong mga victims sa disaster or internally displaced persons, pwede sa mga centers and residential care facilities kung diin atong gipapuyo ang mga bata, babae, lalaki, mga uh, women with who are experiencing abuse, ang atong mga children in conflict with law, katong mga infants, mga neglected, abandoned, surrendered, naani sila sa DSWD. Pwede pod natong ihatag ang atong donation sa atong mga licensed, registered, accredited SWADAs or Social Welfare Development Agencies or NGOs sama sa My Refuge Ministry. Pwede po nato ihatag sa local government unit. Pero adto na to iagi sa online platform sa DSWD where all of your transactions can be traced. Ayun. Kani si RD online man ni RD, no? Makita ni sa ato, i-search lang nato ni sa Google. So if our ato mga bida partners ninyo, if you have time, pwede ninyo i-search, no? Mag-check nato. RD, nganong na-attain ani? Well, una, ang DSWD usamang gyud sa pirming makadawat og donations labi na sa panahon sa disaster. And also we notice nga daghang gustong mo donate sa bisan asa na lang. And also daghan sa mga panyag donations ug wa pa kay balo asa nito pa ang mao mga donations. So to make it easy for the public, especially those kind-hearted persons, ang Kaagapay online platform gihimo aron mas streamline, aron mas masayon, and we can track the donations and we can show that we are truly accountable to all of these donations, and most importantly, naagyoy report gikan sa atong mga recipient sama sa My Refuge House or local government unit kay doon naman tay database sa tanang nisulod ug asa nato gipanghatag. This is important because we also wanted to make sure nga ang katong gustong mo donate, i-channel nato sa proper donations portal.